Hello guys. Mayong buntag guys. Alas 4 pa kini sa kadlawon guys. Ni uli nako gikan pauli nako sa amo ang panimalay guys. Mo ni ang balay paabangan guys, nanay isang in. Ngit-ngit pa guys, mo hinahinay nako uli. Kay si Mr. mo trabaho man. Magdigamo ko ani. Muli na ko guys, kaani mamimigdanig magabi eh. Maghinahinay na ko anig baklay guys, padulong dito sa sentro. Pag abo sa sentro guys, napaong na ang lights. So ngit-ngit pa jud. Pagikan ako dito hayag pa no, pero karon aning sentro doon ako sa merkado. Ngit-ngit pa jud, pero gipaong nagsuga ani guys kay murag alas 5 na ang kon ani paong mao na maghinahinay lang kog baklay padong sa amo ang panimalay guys kay aron magdigamo. Amo ni ang dakong balay sa sentro guys, sa mga limbs karaan pa kaay tanawon. A few moments later. Mao gihapon ang panahon guys, kusog gihapon ang bawlod. Epekto pa na sa bagyong Kuring. Pero diri sa amo guys sa Valencia, hinungaw lang amo diri. Di sama jud sa Luzon nga kusog yun ang paghapak. Amo ani hinungaw ra. Pero bisan pag hinungaw guys, di gyud mi makalaod kay kusog man nagbawod. Mo nang mag-agwanta lamang taon mi guys, og kumoy-kumoy unsay among mahimo para mabuhi. Kailangan man pog magpasagad mi guys, daghang mig mga kabataan, daghang magibuhi na mga estudyante. Kumoy-kumoy lamang kutob sa among mahimog unsay among makita ang kwarta ani guys. Ang uban ani guys, mamanday or manglibor. Basta laman kay makakita ta og pangwartahan. Ani nga tubang guys, baon. Pero kung arita pa dong aring tulay, why baon? Pwede good makabuting-buting ka ani o suri-suroy aring ilalom sa tulay ngadto sa uluhan. Makasakay-sakay ta og bangka guys padung dito sa uluhan ngadto na basakan. Mo nang bisag kusog ang baon diri sa baba sa suba guys. Nga pa dyan dili baw daring dapita. Manang naay makigbuting pwede bisag bawod habagat makigbuting gihapon pwede kay ari na sa ilalom sa tulay. Ako man yung suba guys padong si ibabaw. Mo nang lingaw gihapon mag buting-buting anang suba. Unya guys, kini bang kuan guys, kini lang sa baybayon. Mahibong ka guys. Kini nga mo mga lubi ani ba? Bisan og nasda please bye-bye, motuod jud ko nga ang kanadi ay lubi. Tambal de ning kuan kaning asin. Banto kay mananog lubi na asin.
arang man ding bunga ha, muangay madening lubi o magkuang tag-asin no. Pero guys, atong tanaw ni asar to dapit. Oh, kana guys. Lubi guys, tanawa, nubo pa ni bunga. Mo na nga dako di kataba ning mananom og lubi agunuhan pug asin. Kay tanawa ra gud guys oh. Parang tambuka. Mo na nga lami di ay mananom og lubi daplin sa baybay. Unya guys, kani di pong lubi do na koy namatikdan ani guys. Kung mananon po tag lubi nga layo pog kabayan, gahi maasuhan. Dili pod maayo guys kay dili pod mamunga, murag way effect. Kay sa akong pagtuo guys, ang lubi ang iyang angayan kanang baho sa tao. Mama din ay tambal guys kanang baho sa tao, mama joy kinaham sa lubi. Busa mananon tag lubi guys, kana yung naaduol sa mga kabalayan. Aron daghan ang bunga nga atong makita. Aron dili po tala ayon guys sa pagpananom. Daghang salamat ba guys. Bye-bye.